Ito yung pang-analyze ilang experience. Taman, Lay. Ang tubig. Merk 7. Merk 7. Dili ka katindog? Oh. Merk 7. Kinikis-kinik. Kosa kasi picture ko. Binangkal. Ligo, pisag gasi games gabi eh. May mga larawan gabi nga bati. So, karon kay kuan din siya December 25. Dahil ako nag-video kagabi kay murag lang bibog ka dito sa abag kay siya. Kay mga hitabo nga dito ko sa makita sa camera no, kung mahuwa ka. Wait lang. Ug andi kaligo kay ge dugo. Ligo day tuom ka day. Doktor diha. Bilis ako maligo kay kandingan ang kay ko. Ang mga gatang. Hi guys, so karon kami sa soda water pool. So tamis ang tubig dire kay soda water man. Ako balo kung sa jud yang tumong na anong soda water siya but nato siya gibutang nga trivia sa gawas. Ano siya? So ligo sa ta. Hi, so bisa ko magbusag tanan kay mo glingin gud kay day. Ako analysis. So back story sa takajot. Nangilay ko, bash man nangilay ko nga ligo. Nangilay ko kay bin ako ordinary day ra. Sabi na ako kanang wala gigalaw kay sige magsawat ato may wait alam niya murag. Wa gigalaw kung papa day, mag-relax gud kay siya pa dabe. Dayon. Yan mga normies. Sige. Dayon. Paghilom sabi. Overall champion. Dayon ni Dol kalit ni ana ra kalit niya. Tara na matag soda. Oh, so laban dito balag nangilay anak gyud. So karon ato siya dilawan. Ato i-test no. Apil mo diri og test be benefit ane. Wala na mga kalunggok. Kung mga kulangot. At test sa pila kana mo tulon gyud ha. Gina kay makawala. 1, 2, 3, go. Balik last. Bitaw karon na ako ni gamat baton sa tanawa gid guys. Kay magog kuyog, di ba? Lami man. Lami siya la. Ordinary. Pero kanang mga kagawa to no. Laban rin sa iti dia. So yeah, mo to siya. Dili pud kay siya tugnaw. Compared sa Santo Niño nga Cold Spring. Nya gusto lang na ako mag-shoutout diha sa mga tao nga kakumpletos kung gabi no, laban lang sa mga SEA Games. Mga kapakapa sa mga paglingkod sa kilid sa kuba, no? Painit ana gyud. Si Roll Banks ug si Regine, si Makmak, si Wawa ug si Sipit. Laban sa mga sipit diha day. Apil ikaw lang. So yeah, mo to siya. Salamat kasi inyong alas 12 pa daw alas 7 no. Laban sa Binong Tagay diha. Saban ako sumapa uli. Pero mo to naningaw gigit ko. Mo bitaw yun. Ayun siya pansin ha. Kaya uganayan mo ya. So yeah, mo to siya. Mo na siya. Ang galaw karon naglawa. Apila sa mga SEA Games. Umangihis kalibunan, nalagaday. Mupungko sa kalibunan. Mupok. Kapakapa, mga kuan. Tinggil. Ang mga wakaligo, shout out na niya sa mga gibang dugdug. Wakaligo, laban na. Oo, sada dito. Gumarag mga ligo, nagruta. Anak yun. Sige, bye-bye. Hi guys, so for today we are going to SNR and we are going to eat kay padulong namin pabalik sa Asia. Kuya ko.
feel you. Take me back to a time